everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Alehang nindot kaya nga, tunyo bayawa. Maton, maisog. Abi ni mo gibatawag ko ikaw tunyo bayawag. Tungod kay ikaw mangyod, mo'y nahibiling gahi-gahi dinis asiras. Kay nga lumandi ay. May pangutana ko nimo. Og tubagag yung kog tarong. Ano ba yan? Sige, pangutan na lang busing. Binda ginay mong tingog. Hay. Sa dili pa ko mangutana. Ndiya, dawa tao na kining duha ka sobre. Alang sa unsa man di busing. Kanang dako-dako og sod. Alang kana nimo alias Tunyo Bayawak. Uy, Hmm? mao pa di ay. Ano ba yan? Karon mangutana ko. Sige, pangutan na lang busing. Ikaw o ang imong mga bataan dinhi sa Asiras. Asa man budapig. Ngari na ako. Ungad to kang Misael. Oh, siyempre. Anha ni mo daping ni mo busing mityo. Kana. Naaraman din na diha. Bangag sa ilong. Kwarta ra gyud ang pinakaimportante sa tao karong panahon na. Sama kang alias Tunyo Bayawag. Uman makadawat og kwarta nga sinod og sobre. Dali ra kang nausab ang iyang suporta diri kanako. BSI. Bangag sa ilong. Oh, uy. Ang motorsiklo sa eskwadro kanang akong nasundan. Ang sakay. Si Misael yung ka na. Bisan pa man sa full face helmet o sa jacket na gisulop. Apat siguro ko nga siya yun ka na. Ang bangag sa ilong na skwadro. Gituyo yun sa'y gayon. Aron ikaw mahug sa akong mga kamot. Misael. Oh, ang akong armas. Patapos ka na karon, Misael. Tinuod yun ay naswerte-swerte lang ang panahon. Biisay, bangag sa ilong. By Sarge, nga naman ko, maro magkalit nga misantop sa kong hunahuna si Misael. O gikulbaan ko maayo. Pagbinuhang niya, Miss Aliyah, lakaw rin ba ito kong amigo? Kuntaka ko no si Misael, be. Magsusita og asa na siya karon. Oh, Miss Aliyah, kadiyo ta, akong kontakon. The number you have dialed is either Wala. unattended or out of Di mo coverage makontak area. yung numero. Try your call. Unsa? Kung ba anong signoon ko kapili mo, Miss Aliyah? Usbi kontak palihog. By Sarge. Lena, Murag, malipayon man ka sa akong tanaw, Major. dili ba lang di ko nimo pahalipayan sa kalampusan nga kung nahimo ni adlaw, Glena. Ha? Glena, kung di malas, malas gini ay. Sama kang Misael nga suwa lang damha akong napatay. Oh. Unsa to, Major Gaspar? Si Misael imong napatay? Oh, wa na siya. Patay na ang skwadro. Bugto na siya, Glena. Kinuha ko. Tinuod ka. Konsumatum es. Natapos na ang tanan alang sa hambugiro nga skwadro. Asa dapita ka na nahitabo, Major Gaspar? Sa gawas ng bahin sa uptown area. Kunwa ko masayo. Paingon sa may lagwerta. Time para good. Dunay insidente nga gibalita ganiha. Diha gihapon na ng lugar nga giingon ro nimo.
Pero dili man si Misael. Dili Misael angan sa maong rider. Unsa? Bangag sa ilong! Sa tupan nga nasayop ko, og dili si Misael, ang rider nga akong giinteresan. Na-monitor na ako ng maong insidente pinaagi sa online news sa social media, Major. Ah, hinampak! Dili ginay to siya! Dili to si Misael! Bangag sa ilong! Oh, tanawa, Major. Nakita gyud nimo gikan sa kasaligang tinubdan sa paghatod og balita. Ang RMN News. BSI! Bangag sa ilong! Nasayop na ko. Dili ka to motor ni Misael. Ug labaw ng dili siya ang sakay ni Adto. Nasaipan lang nimo, Major. Pero better luck next time. Musamutang akong kalagot karon. Nga nipalpak na ko sa akong gituan. Major Gaspar. Huh, sagda lang. Duwaton ko na lang nga napakyas ko. Oh, tingali. Ug dili palang yun niya oras. Bangag sa ilong! Ang pingyuta sa itong mga lihok na nato. Kay niya ang kagaw nga, Major. Oh, Inday Glina. Di may mong mapakiyasta. Kay ang pagkuyanap sa ginadiling drugas, kapildihan sa kaugmaon sa umabot nga henerasyon. Himuon ta nga limpyo nga itong trabaho na nato. Hapit na. Nagkaduol na ang kinutuban ining tanan. Inday Glina. Matapos mong gani ang mga buhat nga maayo, unsa na ka ang iya sa dautan. Pastilan, gikulbaan hinuon ko. Labi na kay naig-interesan nga rider o parehas kod mong motor. Maulagi. Luoy taon kaayo. O siya kaya atraso ato? Bay, mamausar ba ni magpurma ang rider, bay? Ha? Kumusta man ang imong pagtrabaho din ni Laika? Okay naman. Maayo man kay mo na ako. Ilabi na gid si Ma'am Alea. Manggihuna-hunaon kaayo. Maulagi na akong giingon nimo. Nga isipang mga sakop mi nimo sa pamilya Laika. Dako gid akong pasalamat sa Ginoo nga ni ako napunta dinhi sa akong pagpantrabaho. Maayo kay sila nako. Giisip na gid ko nilang sakop sa pamilya. Mahadlo ko makasa tungod sa gipakita nilang kaayo diri nako. Uy, ang akong cellphone. Hala, nanawag siya. Tupakan ba ka na ako? Pero, unsaon ako? Nasuta gid nako karon nga di nako kaya. Kay mga puutan kay sila diri nako. Hello? Kumusta na ang gisangon ko nimong misyon, Laika? Kuan, kinahanglan pa nga musalig gid sila nako, Major. Kana? Paninguha gyud. Kay nidawat na biya kay down payment kay katunga, Laika. Oo, lagi. Mo-update lang unya ko nimo. Promise. Ayaw gyud pagpakasayop, ha? Naibaw na kas posible unyang mahitabo nimo. Oras nga mo traitor ka sa atong gikasabutan. Di lagi, Major. Dili gyud. Ayaw gyud dugaya. Kay naghinam-hinam na kay kung mulampos sa akong mga plano. Oo, lagi, Major. Paningkamutan ako bisag lisod kay ning buhata kay di man ko anad ani. Basta kay tumana lang yun. Ang akong mga instructions. Aron kita mulampos, Laika. Okay, Major. Mo-update lang unya ko nimo. Siguro ka na ba gyud nga mga traidor ang duha ka mga dragon? Ha, Major Gaspar? Mga way gamit sa organisasyon ka ng mga tawhana. Musabisag basayo pa ko sa kong pagtuo. Dili rayapon ko mahinugo na anak nila. Sige. Bahala og pipila na lang ka mga dragon ang mahibilin. Basta kay pulos lang matinudanon. Florentino, Fructuoso, parihas kamong way gamit sa organisasyon. Mga dragon, di anasab kita'y duha ka mga traidor nga hukman sa kamatayon.
Mas mayo pang mabinlan lang og pipila ka buok. Basta kugihan lang og loyal sa organisasyon. PSI, bagag sa ilong! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.